matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pizza 2 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Noribi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, gibanabana nga 8,000 metros ang dili na magamit nga wire giputol sa unang napulo kadlaw sa operasyon sa Hapsay linya. Animal Bite Treatment Services sa Iligan City temporaryong gibalhin. City Treasurer mitubag sa mga reklamo sa balay runon sa business o real property tax. Sa kauluhan, Sherline o Amihan magdala og mga pag-ulan sa dakong bahin sa Luzon o sa Kabisayan. Philippine Coast Guard padayon sa ilahang mga transparency initiatives luyo sa mga misamot nga tensyon tali sa ilang organisasyon o Chinese Embassy. Departamento sa Panglawas gisiguro nga wala pay aktibong kaso sa Nipah virus sa nasod. Balita sa gawa sa nasod, Embahada sa nasod nga Pilipinon nagpahayag nga wala pay overseas Filipino workers nga nadamay sa Greenland tension. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte sa Amerika ni Oyon sa usa ka buluhaton sa simbahan nga modawat lamang og trabahador base sa pagtuo. Ini ang unang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gibanabanang nikabat na og 8,000 ka metros ang mga wala nay gamit nga mga communication lines ang nahipos sa Task Force Hapsay linya sa ilang unang napulo ka mga adlaw nga operasyon sa Barangay Poblasyon og parte sa Barangay Palao, samtang girectify usab sa Iligan Light and Power Incorporated ang mga wires nga unsafe. Sumala pa ni Dionisio Tano, ang head sa line maintenance sa ILPI, una nga gipahapsay ang mga linya sa sentro nga bahin sa syudad sa Iligan og mosunod ang mga barangay kung adunay request. Aduna na usay gi-schedule nga pagpamulong sa mga kahoy og mga tanom nga misabod sa mga linya sa poste sa kuryente. Gipahibalo sa City Health Office sa Iligan ang temporaryo nga pagbalhin sa ilang Animal Bite and Treatment Center aron mapaayo ang pag-atiman sa mga pasyente og matubag ang kakuwang sa lugar nga ilang main facility. Ang City Health Office nagpahayag nga ang mga serbisyo karon temporaryong gibutang sa Temporary Treatment and Monitoring Facility sulod sa PSD o Carpool Compound dol sa kuwa Satellite Office sa Barangay del Carmen. Ang maong pagbalhin nagtumong sa paghatag og mas komportable og epesyente nga pagatiman sa mga pasyente, samtang gipakunhuran usab ang paghuot sa City Health Office sa Main Health Center nga nahimutang duol sa PLDT. Ang maong pagbalhin nagsuporta usab sa pagpaningkamot nga mapugngan ang rabies, nga nagsiguro nga ang
nagkadaghan nga mga pasyente nga nagkinahanglan og serbisyong panglawas makadawat og saktong atensyon. Ang mga pasyente nga nagkinahanglan og animal bite and treatment o social hygiene services giabisuhan nga ang main health center modawat lamang kanila hangtod sa Pebrero 3 kon og mga adlaw human ini ang tanang may kalabutan sa serbisyo hingpit ng ibalhin sa bagong temporaryong lugar. Gitubag ni Attorney Laurentino Badilles, City Treasurer, kauban silang Anali Pabroques, Acting Assistant City Treasurer, Maria Rodora Omlero, Head sa Permits and Licenses Office, ug Attorney Elaine Mi Alagao, Head sa Real Property Tax Division. Ang mga komento sa social media mahitungod sa pag-renew sa business o real property tax. Kini atol sa kapihan sa chamber nga gipasiugdahan ni Reggie Punong Bayan ang presidente sa Iligan Chamber of Commerce and Industry. Giklaro ni Attorney Badilles ang mga reklamo nga mitaas ang balay runon sa business tax. Sumala pa niya, wala pag-increase sa balay runon sa business tax ang gihimong basihanan sa pag-compute mao ang Tax Revenue Code last 2010 pa og kinahanglan na nga i-update. Giangko ni Badilles nga adunay parte sa kasamtangang revenue code sa Iligan nga mukalit rag-ambak ang tax base rate. Mao kini kinahanglan nga mag-renew ang tax revenue code sa Iligan. Giauhag ni Badilles ang mga mag-renew sa tax nga mga business establishment nga magdala og income tax returns o sworn statements nga mao'y basihanan sa pagkwenta sa balay runon sa buhis. Sa kauluhan, posibleng makatakamtam og pag-usab sa dagan sa panahon o kalat-kalat nga mga pag-ulan ang nakumbahin sa Luzon, Visayas sa mosunod nga 24 oras tungod sa mipatigbabaw nga sirline og dala usab sa northeast monsoon o hanging amihan sumala pa sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa. Sigon pa sa Pag-asa, kini mao ang posibleng masinatian sa bahin sa Visayas ug Bicol Region, partikular na sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, samtang gilauman usab ang medyo madag-umon nga og patak-patak nga mga pag-ulan sa Mindanao tungod usab sa localized weather disturbance nga posible usab nga mamahimong hinungdan sa mga pagbaha ug landslide sa rehiyon. Amihan usab ang makaapekto sa klima sa Metro Manila ug tibok Luzon nga wala pa usab matagamtami ang kusog nga epekto niini sa pagkakaron. Hinuon wala pa mga pag-ulan nga namonitor sa dakong bahin sa Luzon nga ang gilauman paghapon ang kusog nga hangin nga mao'y mamahimong hinungdan sa dagkong balot sa kadagatan ug katubigan sa mga coastal areas. Gibarugan sa Philippine Coast Guard nga magpadayon lamang ang ilang organisasyon sa pagpahigayon sa ilang transparency initiatives luyo sa mga binaslanay o mga pahayag o kompanya sa Chinese Embassy mahitungod sa territorial disputes tali sa Pilipinas o China sa West Philippine Sea. Sumala pa kang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, luyo sa mga pahayag sa China kabahin sa sumala pa'y pagtaas sa tensyon sa WPS aron mahatagan og hustisya ang ilaang mga illegal nga aktibidad sa naasoyng katubigan sakop sa nasod nga wala pa'y pagkaluya ang Philippine Coast Guard o ang uban pang katambayayong nga ahensya alang sa pagpalapnag sa awareness o appreciation sa mga Pilipino mahitungod sa tinuod nga sitwasyon o kahimtang sa West Philippine Sea. Gawas pa nini suportado usab ni Tariela ang mga pamahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang pagpapahawa sa mga Chinese diplomats nga niya sa nasod ang ilang mamahimong last resort kung ugaling man dili paghapon na mahunong ang mga online class nga gibato sa Chinese Embassy. Samtang luyo nining tanan sumala pa niya sa masakit nga mga tinubagay nila sa embahada sa social media platforms ang magpabilin ang iyahang pagtubag o pag-ilas katungod sa Pilipinas sa mga teritoryong sakop sa exclusive economic zone sa nasod nga Pilipinon.
Gisiguro sa Departamento sa Panglawas nga wala pay aktibong mga kaso sa Nipah virus sa nasod o gisiguro usab nga padayon ang gihimong pagpangandam sa ilang ahensya aron malikayan ang pagsulod sa virus sa border sa Pilipinas. Sumala pa kang DOH Assistant Secretary Albert Domingo, lakip ang Pilipinas sa mga nagpahugot sa mga musulod o mugawas sa borders, lakip ang Taiwan o Thailand tungod paghapon sa hulga sa naasong sakit. Sumala pa niya sa ilaang ongoing monitoring. Wala pa'y natahong mga katawhan nga adunay mga sintomas o history sa exposure sa Nipah virus. Gipatinaw kon pagpatinaw pa sa tigbababa base usab sa datos nga gihatag sa India, duha pa lamang ang kumpirmadong kaso sa virus sa ilahang nasod kung asa nakaabot usab og halos 200 ka mga tawo ang ilang nahimong tracing og isolation. Ang tanan usab sumala pa niya ay nagnegatibo sa virus. Tungod nini, mas gipahugtan pa ang pagpatuman o pagpatigbabaw sa mga patakaran sa mga tugpahanan labaw na sa Ninoy Aquino International Airport kung asa nagbutang na og mga dedicated dispatcher nurses ang Departamento sa Panglawas aron obserbahan ang mga nangabot nga mga pasahero alang sa mga senyales o sintomas sa naasoing balatian. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag sa embahada sa nasod nga Pilipinon ngadto sa nasod sa Denmark nga wala pay nasamdan o naapektuhan sa false alarm kabahin sa US-Greenland tension. Ang nasong embahada padayon nga nakigtamayayong sa Greenland og Denmark nga mga embahada aron nga hapsay og luwas ang kahimtang sa mga overseas Filipino workers. Tungod sa kasamtangang sitwasyon sa Greenland, giauhag sa embahada nga mamahimong magmaigmat o mag-amping ang mga overseas Filipino workers. Gikataho nga adunay 1,110 ka mga OFW ang nasa Greenland, diin 695 nini ang nagpuyo sa Nuuk, ang kabisira sa naasoing isla. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giuyunan sa usa ka korte sa State of Washington sa nasod sa Amerika nga sakto og makatarunganon ang standard sa usa ka Christian ministry diin mudawat lamang kini og empleyado base sa pagtuo. Tungod nini, kinahanglan nga mosunod ang mga empleyado sa pagtuong gibarugan sa usa ka ministry. Ang nasong kaso nagsumikat sa pagkatangtang sa usa ka empleyado human nga kini wala nakatuman sa pagtuo sa ministry kabahin sa sexual conduct gawa sa kaminyoon sa usa ka lalaki o usa ka babae. Kini nga desisyon gikalipay sa mga Kristohanon tungod kay nagbarog paghapon ang korte sa nasod kabahin sa pagrespeto sa religious freedom o faith-based standard nga gibarugan sa mga Christian affiliated organization. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line padayon makaapektar sa eastern section o southern Luzon sa Kabisayan o northeast monsoon na makaapektar sa ubang bahin sa Luzon, ang Visayas, Sorsogon, Masbate, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati paghapon karong adlaw og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan. Ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa zero line, northeast monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 20 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:24 ug mosahop unya sa alas 5:55 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya nonibi. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.